kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan nga PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati ninyo sa kataknang tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kining inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga nahimutangan, uban usab sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga radyo, o sa naglantaw usab sa Facebook o sa YouTube sa PEDM Universal. O kami magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iyang ipaabot sa inyong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, hatagan kamo niya sa kapiskay, kabaskog sa inyong mga panglawas, labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna aron sa ingon niya na hapsay ang pagtimbang-timbang ninyo ninyo mga kamaturan nga among igahatod diha kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kini nga tulmanon padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi sa Power Radio sa matag hapon kita sa Sabado, magsugod sa 5 bulungtad hangtod sa 6 sa sayong kagabion. O sa teleradyo sa Kidapawan, mabati ang programa, magsugod sa 5 bulungtad hangtod sa 6 sa sayong kagabion sa matag Domingo kana. O nining hiyon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsuunan? Kini inyong alagad sa kahanginan, Evangelista, Brother Jiggy Macarayo, makiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron ang mutid ihatod diha kaninyo. Ug aron dili sa paglangay, ihatag ko kamo sa kauban ko pa mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalan ug kaigsuunan? Kini sa inyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Chan Maturan ng Piedad. O dili sa paglangay, ihatag ko pa kamo sa uban pang ministro. O kinyusab ang inyong alagad sa kanginan, Brother Richard Impidan nga magig-uban sa taknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga may makapatod kanato ngadto sa kaluwasan ug gihatag ko pang ubang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kahigalan ug igsunan kinusab si Brother Romira Makamus. Katamayong usab karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo sa paghisgot sa tima. Nini giyon na karon mga kahigalaan og mga kaigsuunan, ang ato sa dili pa ta moadto sa unahan ginapangumusta usab nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, maayong hapon kanimo at binabati po namin ang presidente sa ICAGC si Ma'am Lilia Tuunan na nasa Egypt, nanonood sa programa natin ang tatak ng Espiritu Santo para sa kaligtasan ng tao. At ang General Secretary na si Ma'am Lisa Subak na nanonood sa programa po natin. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Lilia Tuunan at Ma'am Lilia Subak, ang General Secretary sa ICAGC, o si Ma'am Lilia, ang Presidente sa ICAGC. Binabati po namin kayo, Ma'am, na nasa Egypt. Nining higayon na karon mga kahigalaan o mga kaigsuonan, ang atong pagatun-an karon ang kabahin mahitungod sa ngano nga aduna may mga katalagman nga nagakahitabo matag karon og unya nga atong mabatian sa mga balita sa radio station o sa telebisyon o ingon man sa makita nato sa Facebook o sa YouTube kung ngano kana Biblia ang mutubag, kitay nangutana, Biblia ang mutubag, pahimutang lang mo sa inyong mga nahimutangan karon o sa inyong mga gipanghawiran nga mga cellphone o gingon man sa nga naag naglantaw kamo sa YouTube, diya sa tagsa-tagsa niyo ka mga screen, makita ninyo ang o mabati ninyo ang tubag sa ngano nga aduna may mga katalagman nga magakahitabo matag karon ug unya nga atong mabatian sa mga balita. Pero sa dili pa ta nato pagatun-an kana pradani ang PEDM nga ani akita karon kini ba rehistrado sa gobyerno sa Pilipinas? O Brad Macarayo, sa makausap pa atong ihatag ang detalye nga ang PEDM kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated natukod kaniya atong December 29 sa tuig 2023 og na-rehistro kini sa kagamhanan sa Pilipinas sa Securities and Exchange Commission ubos sa numero 2024-0301-032-03 og ang kapatayuan ining maong kapunungan mao kini mosunod nga ang pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao og sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinauron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon og pagkamalulot og paghupay sa mga og pagpagaan sa mga tawhanong kasakit pinaagi sa pagtambal espiritual sa medikal ug dental nga pamaagi
ngadto sa mga nagkinahanglan o sa pagbuhat og magalamiton mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa pagbansay o pagmugna og mga sangang buhatan sa misyon kutob sa matukod. O ang usa sa importante nga artikulo nini mo nakasulat sa artikulo 10 sa pahina 4 nga membership qualification kini adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pakigangay o pagsinabtanay sa ubang relihiyon. Usa kini ang mga katuyuan kung anong natukod ang pagtulunan nga PIDM. Busa kana mao ang katuyuan nga sa pagkatukod nining PDM muna ang usa sa mga buluhaton o aduna pod sa pagbaton sa kinaiya sa nga maayong baruganan diya sa katilingban og ingon man adunay pagsabot ug pakig-angay sa uban nga mga baruganan o sa uban nga mga relihiyon. Mao na siya nga sistema nga bisag unsa may ipanglabay nga mga istorya nga mabatian diri sa PEDM kana gipalabay namo sa Pikas Dunggan. Nana nga sistema kay kun unsay na rehistro diya sa Securities and Exchange Commission nga gisangat aron nga kana aprubahan o sa diha gagi aprubahan amo kanang buhaton o kana dili pagalapason nana nga sistema. So nini nga higayon na karon ang atoa mao nga sa ato nang gikaingon ang atong pagatun-an nga ngano nga aduna may mga katalagman og mga magakahitabo matag karon og unya nga atong mabatian sa mga balita. Kanunay ginato na nga mabatian. Ngano nga kana mga hikahigalaan ngano nga kana mahitabo tungod man kana kay nagpadulong na kita sa giingon nga hapit na mahitabo ang mga panagna nga nahisulat sa Biblia. Hapit na matuman. Brajigi, sugdan ta na. Sa balaang kasulatan na aba Brajigi nga aduna gyoy mga panagna nga hapit na mahitabo Brajigi. Naagid kitay mabasa niya na Brad Makarayo. Di gyud na malalis kay litra por litra ginato na nga mabasa. Niya ang prueba to pagabasawan ang pulong sa Dios sa iyang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3. Bulahan ang nagabasa ang nagapaminaw ni ini nga sulat. Kay kung tumanon nila ang nahisulat dinhi kay ang mga tagna dinhi hapit nang mahitabo. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay mga nakasulat sa Biblia nga bulahan tong magabasa og katong nagapaminaw sa nasulat. Kung tumanon ang nasulat. Buhaton ba kung sa may nakakuan diha kay ang panagna hapit na mahitabo. Mao nang sa base sa sinultian sa atong Ginoong Kristo. Walay gikudlit nga gibutangag tulpok. Kana bang giingon nga gikudlit? Ang tagna nga kinahanglan tumanon gibutangag tulpok, nagpasabot, dunay kinutuban mo sangko gikas gitulpokan. Unsa na? Mao nang giingon ang tanan nga nahasulat nga kana tumanon labi na tagna way pagasayloan. Ang tanan matuman gina unsay prueba ni ana Brad Richard. Ato lang pagkapuribahan Brad Makarayo dinhi sa naisulat sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Kaysa pagkatinuon magaingon ako kaninyo nga hangtod sa pagkahanaw sa langit o sa yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit bisan usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw kana nga matod pas atong Ginoong Kristo kay sultiha sa pagkatinud sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Tumanon gyud ang mga nakasulat sa Biblia. Unsa may gikudlit nga tagna kana mahitabo gayud mga kahigala no magkaigsunan dili gina masipyat matuman gyud kana karon susihon ta sa dili pa mahita kanang giingon sa balaang kasulatan nga mga panagna nga nahisulat sa Biblia dunay gisulti ang atong Ginoong Kristo pasidaan tagna kana kay kana tumanon ug bisan pagani kita wa pa makasinati ana karon kanang gisultis atong Ginoong Kristo nga makapanlimbawt sa balhibo. Kuyaw kung huna-hunaon. Unsa nang pagkasultis atong Ginoong Kristo? Dakong kasakitan nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni anak Brad Rumi? Ang puriba niya na Brad Makarayo atong pagbasahon karon din sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na mahitabo pa. Busa, kanang dakong kasakitan nga giingon sa atong Ginoong Kristo mo nay pangandamanan sa tao. Mangita ta og asa ta dapita makabatog kasiguruhan inig abot ni anang panahuna. Pero kanang giingon nga dakong kasakitan, masabot ba nato
nga wala pa gyud na mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Grabe na. Kung unsa man ang balik lang tao nato nga mga kagahapon nga hitabo sa kalibutan, grabe katong unang paglaglag sa Dios sa mga tao panahon sa lunop, mas grabe pa na. Kay dakong kasakitan wa pa na mahitabo. Pero kung mahitabo na, di na mahitabo pa pag-usab sa ato pa kung dako man kasakitan tong panahon sa luno, panahon ni Noe, sa mga adlaw ni Noe, mas grabe pa na. Wa pa ni mahitabo o wa pa ni masinatiis sa tao. Pero sa dili pa ni mahitabo, makasinati pa ta og mga kalisod, mga kagutmanan, mga unsa pa bradani, unsa pa gipasidaan. Biblia na lang ang atong patubagon bradani, pero ikaw ang akong pangutan-on bradani, unsa ang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo sa dili pa mahitabo ng giingon niya dakong kasakitan bradani. Nakasulat kani mga pasidaan sa atong Ginoong Kristo dinhi sa Mateo sa kapitulo 24 versikulo 6 hangtod sa 8 ingon ni mga pahayag. Og makadungog kamo mga gubat og mga dungog-dungog may tungod sa gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay gikinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managgubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Kay mahitabo ang mga gutom ug ang mga linog sa nagkainlay mga dapit. Kining tanan mao may sigdanan sa kasakit. Usa daghan gisgutan dinhi nga mga katalagman nga mga linog, mga kagutmanan, pero matubas sa Ginoong si Kristo, sinugdanan na kini sa kasakit ay mo kakuyawi usan ini mga hitabo. No, kay matud pa sa atong Kristo kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Busa mao na ang tubag. Ngano nga dunay mga katalagman nga mga kahitabo matag karon og unya nga atong mabatian sa mga balita. Tungod kay kana dili gina malikayan. Matud pa sa atong Kristo kinahanglan gyud ni mahitabo pero dili pa ni maong katapusan. Unsa man na? Katapusan nga giingon nga hapit na mahitabo o matuman ang mga panagna nga nasulat. Kung gibutangan, kung gikudlit man ang katapusan, gibutangan og tulpok musangko gid ta diha pero sa dili pa may mga gira nga masinatian. Sama sa nahitabo sa nagkalain-lain nga mga nasod nga nagkagira. Dugay naman na nga mga panahon nga may mga nasod nga nagkagubat. Ug bag-o pa lang nga mga nangakuha nato nga mga itong mga nangaging mga katuigan o naa ang Russia ug Ukraine o Israel ug Hamas, Iran. O uban pa nga mga nasod nga gikaengkwentro sa Israel. So uban pa nga mga nasod nga adunay paggubat nila. So nahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Kana ilhanan nga kita nagpadulong na sa giingon nga katapusan ang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo. Mahitabo man ang linog, bisan pa ang gisulti na sa atong Ginoong Kristo sa ubang bahin nga mga naa sa Biblia nga gisulat sa napatik sa bag-ong tugon nga bisan pa ang kusog nga linog gisulti na sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni anak Brad Robert Jan? Ato lang na pagaprubahan Brad Makarayo diri sa Diri sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 10 o 11. Unya mingon siya kanila, managubat ang nasod batok sa nasod o nga ginharian batok sa ginharian. Ug mabot ang makusog nga mga linog ug sa nagkalaing-laing mga dapit, mga gutom ug mga kamatay. Ug may mga makalilisa nga talan-awon ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, sa nahitabo, dunay mga giingon sa atong Kristo nga mga makusog nga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Kana mudala gyapon na, muresulta gyapon na og di masirtahan, dependis kakusgon, dependis damage nga ang gobyerno naay aksyon nga pagatabangan ang mga naa ni anang nasura nga ana naigo naan nitama naan niigo ang linog. Maadayoy mga pagtabang kay apektado ang mga panginabuhi ana. Ang atong inadlaw nga panginabuhian. Iyon ana nga sistema. Unya, kung dili maasirtahan, kanang makusog nga linog, magdala ka na. Magdala ka na siya o kanang tsunami o tidal wave. Magdala ka na. Pareha sa nahitabo. O, ato sang lantawon sa balaang kasulatan. O dili na, depende man na og asa giigo. Kung tuas siya sa ilawom sa dagat, tuas siya dito, posible nga kana mudagi na siya og dipis ka kusgon. Mudala gina siya og tidal wave o kung dili man tsunami. Mao na siya ang dad-o ni ana. So
lantawon ta, naabagyod sa balaang kasulatan, nga aduna gyoy pag dagko sa mga balod, dinaguok, kay grabe man kung dagko nga balog, grabe dinaguok, o niya grabing kalisang sa mga tao, gisulti na ba na daan sa atong Ginoong Kristo, Brad Jiggy? Gisulti na gyud kana Brad Makarayo. Niya ato pagabasahon ang Lucas kapitulo 21 bersikulo 25 ug 26. Ug aduna unyay mga ilanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay mga tayog man unya ang mga gahom sa kalingitan. Busa naa diha nga giingon nga adunay mo pagpakita sa mga kagul-anan sa mga nga sa tanan nga mga kagul-anan sa kanasuran ug makalibog nga dinaguok sa dagat ug sa mga balod nga ang mga tao panguyapan sa kalisang sa mahitabo sa kalibutan ug matayog man unya ang mga gahom sa kalangitan. Muna nga sa matag linog depende kung doon na gani kuan dayon saba dayon kayo ang mga nagkalain-lain nga mga radio station, ang mga announcer nga monitor kung takon ang PBOX o kumusta na ang sitwasyon sa dapit di na resulta sa linog. Kay dili masirtahan depende sa kusgon muda man nag-tsunami, muda nag-tidal wave. Sama sa nahitabo i-search na diya sa YouTube. Naada nga kuan midnight killer, Muro Gulf tsunami, Pagadian City. Nahitabo na sa August 17, 1976. Makita na adya. Mugawas na. I-search gani ninyo sa YouTube. Midnight killer ingon na Muro Gulf tsunami, Pagadian City. Naay bulan August 17, 1976. Grabe ang linog ni ato paghuman, tidal wave. Grabe ang nihapak nga daghang mga kinabuhi nga nakalas ug daghang mga gambalay nga guba ni atong panahon na sa tidal wave. Ingon ni ana nga sistema. Ug sama sa nahitabo sa 2011 nga tsunami didto sa Japan. Grabe ang mga damage nga mga sakyanan ug mga bisag unsa nga mga kuan ato mga panahona. Walay patawad ni atong mga panahona ang hitabo nga gilampaso sa mga balod. So nakasulat kana sa balang kasulatan, tipik kana nga mudala gyapon na sa kagutmanan kung ang panginabuhi mo na apektado ni ana og naigo sa linog og naigo pagid sa tidal wave o tsunami. Depende na. So ang sistema mao na siya nga mahitabo apektado ang panginabuhi nimo. Mao na ang resulta sa giingon sa atong Jesucristo, kinahanglan gyud na mahitabo pero di pagyud na mao ang katapusan. Mao gina ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Base pod sa usa sa mga sinultihan sa mga apostoles sa atong Ginoong Jesucristo. Usa na si Apostol Pablo ang nagpahayag. Dili gina malikayan. Muabot gyud sa ilang panahon sa pagsulti niya. Niingon na gyud siya daan, nagpasidaan na siya. Sa kaulahi ang panahon nga wala na sila, di nagbilin sila sulat. Muabot gyud ang panahon nga mga malisod. Naagi na sa bala ang kasulatan o sa pruiba ni anak Brad Rumi. Ang puriba niya na Brad Makarayo atong basahon di sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 atong ilaw sa bersikulo 4. Apan sabta kini nga unya sa kaulahihang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tig pagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon, sa mga ginikanan, walay igabalos. Dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tig butang-butang, maputuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tig paborot, nga nagahigugmas sa kalipayan. Inay sa Dios unta, hinoon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw. Klaro nga adunay mahitabo nga malisod nga mga ang panahon muabot sa kaulahiang mga adlaw. Pagsulat nila pagsulti ni apostol nga si Pablo, igo gina sa wala na sila sa kalibutan. So hangtod karon nag-anginod ang panahon kita karon sapon og ni ata karon makapangandam ni anang mga panahona kay ni ata na atlan sa wala pa sa ilang panahon wa ta kaabot.
kita karon puno sa pagpangandam. Mao po nang ang PDM kanunay nga gigugol ang panahon sa matag programa namo sa dagan sa panahon nga ipahibalo. Aron ang tao puno na sa mga kasayuran o basta ang programa sa PDA mo'y paminawan. Ingon ana nga plastada, wala nami mag-unsa pa diha nga among mga batian palabay spikas dunggan. Kay ngano man tungod kay nakapokus tas panahon kay kun mo entertain pataana mo nay giingon lagi nga ang atong mga oras makulangan pa sa atong pagpasabot sa mga tao ni anang mga panahon na bahin. Kung asa ta dapita makabatos kasiguran, labi na nga ni anata karos mga panahon nga nagakahitabo nga makalilisang. Nga ngani ang malisod nga mga panahon nga moabot sa kaulahiang panahon, dunay mga taras ang mga tao usa na nga mabangis. So diha na dayon nga makita nato sa telebisyon may mga pamilya nga maghilak tungod kay dunay mga nakalas ang kinabuhi. Unya ang pagkalas kinabuhi tinuyuan rapod sa isig ka tao nga ani rapod aning kalibutan. Parehas rapod nato nga tao sama sa mga pagbanhig, sama sa mga ambos-ambos. So na nga mabasa dili na malikayan. Nakalatid na sa Biblia og basis gisultis atong Hesukristo ang tanan nga nakasulat tumanon buhay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Ang gikudlit nga tagna og nakasulat gibutangag tulpok musangko gitas gitulpokan. Mahitabo gina nga mahitabo. Di gina siya malikayan. Unsay prueba ni ana Brad Robert Jan nga nakasulat na bisan pa ang mga pagbanhig, mga ambos nga makita nato nga mga balita nga naa na gyud na nakasulat sa Biblia na abagid Brad Robert Jan. Aduna gid kana siya Brad Makarayo. Gato lang nang magabasahon diri sa mga Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 10 ug 11. Anak ko, kung ang mga makakasala mag-ulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Kung sila moingon, umuban ka kanamo, managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago, alang sa inosente sa walay pasikaran. Busa sa nakasulat sa Biblia mao na nga managbanhig sa inosente. Kung basahon sa Mufa translation, tawag na siya og ambos. Busa kana siya mga kahigalaan og mga kaigsuonan. Mao na siya ang resulta sa mga nakasulat sa Biblia og muna nang mugawas usahay sa mga balita. Dunay mga pagbanhig. O bisan pa sa mga patay nga makita sa nagkalain-lain nga mga dapit, gitagna na sa balaang kasulatan unsay prueba ni anak Brad Richard. Ato lang pagkabasahon sa Isaias Kapitulo 26, versikulo 21, ginaingon sa pagpahayag. Kay aniya karon si Jehova, muanhigikan sa iyang dapit aron sa pagsilot sa mga pumuluyo sa yuta. Tungod niini, sa mga kasalanan ang yuta, usab, mupakita sa iyang dugo, ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Mauna na siya, nga sistemang ang yuta mupakita sa iyang dugo, dili na mutabon sa iyang mga patay. Munang ang uban gani, dunay gipang pangita in taon, kapulikig, pangita ang mga tagtungod uban sa mga tinugyanan sa balaod. Nakaplaga na tuwa na dili na halos maila ang uban nga muna nga dili na matabunan ang kuan gani ang uban dili gyud na mabangalan. So ingon ana nga sistema nakasulat na o asa pa mabasa sa Biblia Brad Dani. Mabasa na sa dinhi sa Amos sa kapitulo 8 bersikulo 3 mamatod pa ug ang mga awit sa templo mahimong mga pagbakho niadtong adlaw nagaingon ang Ginoong Jehova ang mga minatay magdaghan sa tanang dapit sila igasalibay sa hilom. Busa mo nagisgutan kagayna nga katong ang yuta magpakita sa dugo ang di na mo tabon ng yuta sa mga patay kag pangambos man lagi salibay na sa besan dapit kanang mga hiliti nga dapit adto panglabay ang mga patay nga mga lawas. So di na tabonan. Mauna siya ang nakasulat sa balang kasulatan na sa balaang kasulatan nakasulat ug walay nakulang ni ana nakasulat gilatid na sa balaang kasulatan. Wala na dili na gina siya malikayan. So ang sistema ana mao na dayon nga aduna dayoy mga sa balaang kasulatan mao na nang giingon nga resulta sa kalisdanan, malisod nga mga panahon nga moabot. Og kanang malisod nga panahon dili kay usalang kanasod igon. Dili kay usalang kadapit igon. Upat ka nasikuhan sa yuta. Upat ka kanto sa kalibutan. Tibuok kalibutan. Ang mahitabo, makasinati ginianang giingon nga malisod. Kanang giingon nga maumana ang pagsilot sa Dios. Unsay prueba ni ana, basahon ko ang gitawag ang pulong sa Dios.
Basahon ako dire sa King James Version, ako pagabasahon. Sa Ezekiel Kapitulo 7, versikulo 1 ug 2. Ikama nako sa 5 hangtod 7, ikama nako 11-12, o ikama pud nako sa versikulo 15. Giingon sa pagpahayag. Og ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon, anak sa tao. Giingon sa pagpahayag sa versikulo ang nabasa nako sa Isman sa bersikulo 7 sa kapitulo 7 bersikulo 1-2. Labot pa ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon. Og ikaw anak sa tao mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Ngadto sa yuta sa Israel. Usa ka katapusan, ang katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta, 4 corners. Muabot ang dakong kasakitan. Ang katapusan. Unsa dayon na sa bersikulo 5-7. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Usa ka kadautan, ang maulama nga dautan tan-awa kana miabot na. Usa ka katapusan miabot na, ang katapusan miabot na. Kana nahigmata bato kanimo tan-awa kana miabot. Ang imong pagkahinukman miabot na kanimo o pumuluyo sa yuta. Ang pahanahon miabot na, ang adlaw nagakahduol, ang adlaw sa kagubot og dili sa malipayong pagsinggit diya sa mga bukid. Mao man nga usahay, dunay mga rali-rali. Dunay mga pagsinggit. Dunay mga ug ang pagahimuon diha sa nakasulat sa Biblia, muabot ang katapusan sa atong nabasa sa Biblia og kana giingon nga mao man na ang giingon nga hukom sa Dios. Hinay-hinay na ta ba? Pero dili pa ginamaong final nga hukom katubang dakong kasakitan. Mao pa lang na ang masinati na to. Nga mga kalisdanan, nga niya sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsa pa? 11-12. Ang pagpanlupig mibangon sa pagkahimong usa ka sungkod sa kadautan. Walay usa kanila nga mahibilin. Ni sa ilang panon sa katawhan, ni sa ilang bahandi. Ni aduna pay pagkahalangdon sa taliwala nila. Apan ang panahon, miabot na, ang adlaw nagakahiduol. Ayaw tuguti, nga magakalipay ang pumapalit, ni pagasubon, ang magbabaligya tungod kay ang kasuko anaa sa tibuok panon sa katawhan ni ana. Mao po ni ang usapod nga muabot nga masinati nga giingon nga dili magakalipay ang pumapalit. Di pod magsubo ang nagbaligya. Ngano man o daghan magbaligya. Saktong kapital. Pero ang naa nabasa sa Biblia dili magakalipay ang pumapalit sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa bersikulo 15, ang espada anaa sa gawas, ug ang kamatay ug ang gutom, permanente gina nga gisgutan. Anaa sa sulod. Kadtong atuas kapatagan mamatay pinaagi sa espada, ug kadtong atuas sa syudad. Ang gutom ug kamatay maoy mulamoy kaniya. Saon man. Nga bisan pa ang kagutom ug kamatay mulamoy man na. Bisag asa pa kaagi, kagutmanan ug wa nagi makaon, musangko sa kamatayon. O di pod maasirtahan, ang kamatay mulamoy man sa yuta. Unsa may naana, mga katalagman, mga disgrasya, mga trahedya ba, nga mga mahitabo, o unsa pa. O, bisan pang mga balatian, mukalas gyapon og kinabuhi. Ingon ni ana, mao gina siya ang atong masinatian nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon susihon ta. Ang sitwasyon, muabot ang panahon ni anang malisod nga panahon nga muabot sa upat kasuok sa kalibutan. Walay dapit nga dili makasinati ana. Adunay ang mga bation sa mga pumapalit di na malipay. Pero di pod magsubo ang nagbaligya. Gumikan kay wala na sila'y kalipay sa ilang mga ang kato sa ilang pagpamalit. Brad Jiggy, unsay hinungdan, unsay ilang ipanulti din kay wa naman sila malipay, Brad Jiggy, sa ilang pagpamalit, Brad Jiggy, sa mga palaliton. Unsay usa sa ilang isulti, Brad Jiggy. Niya ato lang pagabasahon ang nakasulat sa Proverbio kapitulo 20 bersikulo 14. Dili maayo nagapamulong ang pumapalit. Apan sa makalakaw na siya sa iyang dalan, unya siya magapangandak. Sa topa kato day mga pumapalit, makaingon gid sila og dili maayo. Nga mao dito, Brad Jiggy, nga moingon sila nga matod pa dito sa nabasa ganyan ako sa Ezekiel, nga ni katong 11-12 sa kapitulo 7 sa Ezekiel, nga ang pumapalit dili magakalipay. Doon na day sila pagbagulbol, Brad Jiggy, nga dili maayo. Dili jud, makaingon gid sila nga dili maayo. Kay nganong makaingon sila dili maayo? Kung nato nang basahan sa Catholic Bible, tungod kana sa kataas sa presyo ug sa bili. Niya ang prueba to pagabasahon ang Catholic Bible sa maorgapon nga sitas sa Panultihon kapitulo 20 bersikulo 14.
ang pumapalit kanunay magabagulbol. Nga taas kayo ang bili, apan inig-uli niya, magpagarbo nga nakahangyo siya. Mo ka na, Brad Makarayo. O busa, nagbagulbol sila dili maayo. Di sila malipay kay di na maayo ang precious palaliton. Butang ko pa ng litan sa unang panahon, bradani, unsa pa ang mga sitwasyon sa bugas kung magpalit tayo sigutan ta bradani. Oh, barato kayo na itong unang panahon. Kay, minumdum ko kung sa kong mama ito na, sa 10 pesos pang katong gantang ko man to. Oh. Ya, gimahala na ganito itong panahon na. Siyempre, kay sila itong una barato, por kayo, gitandi lang ko ba. So, karong panahon na, tungkol sa kamahal sa bugas, nagbagulbol na po ang mga palaliton. Wamang panahon nga mga pumapalit nagganahan. Pero may na silang imahalan, bisag sakturas panahon. Oh, pero netong Brad Dani sa mga dekada 70, 80, unsa ang mga propesya ni Master nato adto mga panahon na? Oo, si Master, nag-ingon nga ka tag-kinyos pa man itong sako sa bugas. Mabot ang panahon nga mabot ang presyo sa sako sa bugas og 2,000. 500 pa to. Di na, murang dili katuhan kay lahi pag kayo. Siyempre, 500, mabot 2,000. Pero nabot mo gina panahon nga nangabot og 2,000 ang sako sa bugas. Oh, mao na siya nga mutuo man ang tawag sa dili. Daan pa gi propesya na ni Master sa unang panahon. Busa ingon ni ana nga naapod sa balaang kasulatan mo ingon uban dili na mistil pang tagnaon. Oy. Muni giingon nakasulat lagi sa Biblia pero saon man og si Master nagdala sa pag-ebanghelyo niya ngadto sa mga tao sa iyang mga gipangtudloan, sa iyang mga sakop. So inaana nga sistema kami makasulti tungod kay kami may nakabati ni anang panahona nga nakabati sa mga pagbanghelyo ni Master ni anang mga panahona. So ingon ni ana nga sistema. Unya ang usapod nga makaingon pod nga mahal kaayo pod ang mga palaliton o labi na sa bugas. Sa bugas nga pagsaka sa kuan sa presyo grabe pagmahal. So ang uban pong buhaton pod ana sa mga dagko pod nga mga negosyante. Paliton po dito sa mga mag-uuma sa pag-harvest na. Ngani, doon naman gani mga balita na sab nga doon na say pag baligya na sa paspas sa mga gipang istak nga bugas tungod kay hating harvest naman pod. Pero mao lagi ni nga ang usahay ang harvest pod sa mga mag-uuma magulang lang gamay sa pangayo. Oh, pagwan na paliton grabe sa brato. Pero pagka ibaligya niya, grabe na kamahal. Ang uban pod nga buhaton pod basir pod as Biblia ha. Biblia ra pod ang atong subayon. Base pos gisultis Biblia nga gitug-an ba gibulgar sa Biblia. Mao man niya, gibulgar sa Biblia wa pa mohitabo, wa pa maabot ang atong Hesukristo, gibulgar na. Ang mga taktika, ang mga teknik pa sa uban nga mga nadagkong mga budiga, taguan nila ang mga bugas ipagawas pagmusaka ng presyo. Oh, unsay prueba ni anak kung masahon ta sa Biblia Brad Rome? Ang puriba niya na Brad Makarayo at basahon din sa panultiyon sa ayang kapitulo 11, versikulo 26, ug nga itong basahon kining Catholic Bible. Nagayon din sa panultiyon. Balikason sa mga tao ang nagtipig og bugas aron ibaliga nila inigtubo sa presyo apan daygon nila ang managbaligya nini. Oo, daygon kay ngano man sa kanihit anak na pa may bugas na bilin. Pero ang uban mo balikas brodani. Okay, tungkol sa gihording muna sa atong term karon, gihording ang mga bugas mga ginusyante. Gipalit nila brato, gitaguan ang bugas. Pagwa na ni na kay bugas, mo na ibaligyan nila paggawas, bahal na kayo. Oh. So adto man na buhian. Adto na buhian sa pag-abot anak dito in taon. Ang mga mag-uuma paspas in taon ka na dako kayo, luag kayo, labi na karon nga uso ng spray-spray. Sa dili para sa oda nga sus magtuwad-tuwad pa kag guna dito sa tawag na bunglay niya pag human na uban magdaro ka dito karon dili na spray na Manuel ang abono. Unya spray unya pag human ka na makapaluag ka karon sa hawan mupugas ka mo kapital kag sakto grabe ang mga fertilizer grabe kuan mga seeds mga seedling grabe kayo karon seedlings palito nimo puwerte nga kamahal pero sa dia pag harvest na tuan na halos gani nga di ka bawi sa ginansya na usahay nga bisan pa og kuan dito ang sistema moabot pa pod ang hulaw. Moabot pa ang hulaw ana nihit na diha day na mag-anam day tungod kay minus na ang produkto sa mga mag-uma tungod kay niabot pa ng litan ang mga katalagman, mga kalamidad o bisan pa ang kanang gitawag og hulaw o baha. Kana niya na sistema moabot na ay mga kuan harbisono na niabot ang bagyo. Paghuman karon ana naagian ang mga basakan, gisalanapan sa tubig. Failure ang mga mag-uuma ana.
So wala kay klaro nga income ni ana, nihit ang abot sa mga mag-uma tungod kay gihapak man sa kalamidad. Pero mo itiman-an nga bisan pa kanang mga kalamidad, panalitan karon bagyo. Gitawag ka na nga dalan sa Ginoo. Agianan ka na sa Ginoo ng mga bagyo bisan pag alimpulos. Kana makita ba nato diya sa kanang sa YouTube o sa Facebook, makita nato. O mao na siya nga kuan ana, giingon nagkatalag bisan pa kana mga dagom abog sa tiil sa Ginoo. Unsay prueba ni ana kung basahon ta ang nakasulat sa Biblia, Brad Jan? Ato lang nga nang makaproibahan diri sa Nahum Kapitulo 1, versikulo 2 o 3. Si Juba mao ang Dios nga adughuan, o nagapanimalos si Juba, nagapanimalos og siya na puno sa kaligutgot. Si Juba nagapanimalos iyang mga kabatok, og siya nagatipig sa kaligutgot alang sa iyang mga kaaway. Si Juba mahinay sa iyang mga kasuko o dako sa kagahom ug sa bisan unsang paagi dili gayon mag-isip nga walay sala niadtong mga sad-an. Ang dalan ni Juba anaa sa alimpulos ug anaa sa bagyo ug ang mga dagom mao ang abog sa iyang mga tiil. O busa na asa nakasulat sa Biblia, tipik ka na. Kanang mga katalagman musugotag sa dili. Saon taman nga mao man ang giingon dalan sa Ginoo, lihok sa Ginoo matag lihok niyag na ibagyo. Ana wag kitay mahimo. Sa to, Brad Macarayo, kana day mga bagyo, nag-atong pasabot nga, kung maglaglaag ang Ginoo, magsusuray mo, nagibagyo sila. Oo, mao na saon nga. Kita ka nila mga nasod. Oo, saon man nga mao man na. Ang kwan matag bisitas Ginoo sa ilang nasod, mis kay nagbisita ang Ginoo katalagman man bradani tungod kay kanang bagyo. Oh, kanang katalagman kanang mga bagyo, kanang mga baha. Awa na dagom. Usaw man abog mo na si Antel. Agianan man kuno na niya, dig mo bisita siya di. Ato mo, usaw mo na nakasulat sa Biblia. So, kana ang atong nasusi na mao na nga mudala po na siya. Kana nga makatalagman baha, bagyo, kusog nga hangin na mulam paso kana ngadto sa mga basakan, sa mga kamaisan, bali-bali ang agiana. Og tubig ang dadon, baha nga nang agian ang basakan, sigurado na way harvest may tabo. Ni anak nga panahon failure gyud ang kuan gyud, bagsak gyud ang kuan ana, ang kuan kapital sa mga mag-uuma ana. Na og dili man tuwa na pod. Na apoy lain taktika pod sa Ginoo, ipadala pod ang hulaw. Wala gi klarong abot ang mga mag-uuma na sa Biblia unsay prueba ni anak Brad Richard. Ato lang pagbasahon ni sa Hagyo Kapitulo 2 bersikulo 17 ginaingon. Gihampa ko kamo pinaagi sa hulaw ug sa paglaya sa mga dahon ug sa mga ulan nga yelo ang tanan mga buhat sa inyong mga kamot bisan niini kamo wala mubalik kanako nagaingon si Jehova. O busa na gihampak sa Dios sa hulaw. O mao man ang init El Nino sa pagpanglaya sa dahon. Siyempre way ulan. O sa ulan nga yelo o sa mga o unsa pa nga sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia pagpanglaya sa dahon hulaw. So mahitabo na kanang El Nino. Naday gikuan sa pag-asa, mga nindot ra ngala, mga El Nino kun hulaw, grabe katas init, napuilan niya. Oh, so inana nga sistema. So dunay mga opposite ba? Dunay La Nina, dunay El Nino. Ang El Nino hulaw, init, taas nga init. La Nina ting-ulan. Naa mo gawas ang baha. Oh, bisag asa na, mudala na. Mo resulta na usahay sa kawalan doon. Mo resulta na sa kapitos atong panginahanglan. Nagnunot ang presyo o mga palalito ni anang panahon na asa pa bradani kung dili man baha, dili man bagyo, dili man hulaw. Abisan pas mga kanang mga kuan bradani usapon nga mga paagis Ginoo para lang gyud nga mukunhod ang abot bradani. Ano, basahon na to ang nakasulat sa Amos 5, Kapitulo 4, versikulo 9. Gihampak ko kamo sa hulaw ug pangpangalaya sa kahoy, sa daghanan ninyong mga tanaman ug sa inyong kaparasan, ug sa inyong mga kahoyng igera, ug sa inyong mga kahoyng olibo, ug sulod, ug ang ulod nga dangaw-dangaw, mo'y maglamoy kanila, bisan pa na kamo wala bumalik ka na ako naging siyuba. Busa, gawas na itong mga hulaw katong singinit, ug tingulan, ug uban pa mga talagban, kani pong iyang ihampak sa kahoy kani mga gitang ug dangaw-dangaw, maoy mo kaon ni mga tatanuma. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan naapod. Hampakon putas Ginoo pod anang gitawag pod nga pagpanglaya sa dahon naapon mo gawas po mga ulod nga dangaw-dangaw. Bangag-bangag laging agis mga tanom.
tanom kag mga utanon, batong unsa pa dia, tuwa. Pagkabuntag, gisuse, aperti bangag-bangag, apil pang udlot, tuwa. Gipang pahak-pahaka na. Una apoy usay pod, mutungha pod ang mga dulon, ana. Wa na, naas mabasa sa Joel. Kapitulo 1, versikulo 4, katong gibiyaan sa ulod, mumutong nga dangaw-dangaw, gikaon sa dulon. O katong gibiyaan sa dulon, gikaon sa lukton. O katong gibiyaan sa lukton, gikaon sa ulod nga hantatao. Nakasulat. Hantatao nga ulod. Unya kung gikatog atakis ulod nga dangaw-dangaw, tuapoy dulon na pong mubanos. Mo man ang uban nga makita, i-search na to sa Facebook, sa YouTube, dunay mga tanom nga sa nagalang nasod uban nga naagi pang hugpaan sa dulon. Unya kato pong gibiyaan na sa dulon, lukton po'y mo ka kanabang munlod. Tingala ka na laos man imong tanom. Ay, sos, ibta, atoa dito, kalutang punuan. Tuay, bunlo dito, lukton, tos ilawom, dako. Tuwa dito mo nakaingon nga na laos imong tanom, ngano, giatake. Kundi man diri sa taas, atakeho, bisan pas punuan sa gamot. So ingon ana nga sistema, dili gina malikayan. Busa, kumplito ang naa detalye nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero mga kaigalaan og mga kaigsunan, kana mahitabo man. Muna'y giingon sa Biblia nga mugawas. Kadtong naa diha nga gibutang namo ngano nga matag karon og unya mahitabo ang mga katalagman nga atong mabatian sa balita. Nakasulat na nadaan. Isayas 28. Atong basahon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Isayas kapitulo 28 ang atong pagabasahon nga nakasulat sa Biblia, versikulo 19. Sa masubsob nga kini moagi, kini maoy mukuha kaninyo, kay sa buntag-buntag kini moagi, sa adlaw sa gabi, og walay bisan unsa gawa sa kalisang sa pagsabot sa balita. Mao na. Nga na ay mga malantaw nato sa mga balita, grabe nga mga balita nga nakita nato sa television, mabati nato sa radio station, makita nato sa Facebook, makita nato sa YouTube. Ingon ana nga sistema. So ang ato unsay atong sistema kana nahitabo namang gyud. Unya ang giingon sa atong Ginoong Kristo, mao nay sinugdanan sa dakong kasakitan. Mupadulong kita ana ang pangutana. Unsay atong buhaton? Mga kaigalaan ng mga kaigsunan, unsay atong buhaton? Unsay atong buhaton? Didto ta musunod asaman sa description sa Biblia, sa giulagway sa Biblia, ug asa karon ang gitudlo o gitumbok nga nagkahiusa ang tulo para sa kaluwasan sa tao. Wa manggilain. Nagkahiusa magyud na sila kay mabasa man kadaghan na mo nagitun-an sa previous na mo nga mga wali sa PEDM diri sa radio station sa Power Radio bisan pa dinhi dapit sa Kidapawan. So, mabati na ni, sa katilingbang Kristohanon, Bibliang Kristohanon katilingbang sa Mateo 6 sa footnote, na adya nga nagkahiusa ang amahan. Asa sila nagkahiusa? Sa Espiritu Santo. Asa sila nagkahiusa? Gipaila sa atong Ginoong Kristo. Og ang amahan, mao iyang gipangumuyuan. Og ang buhat sa amahan, gipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan. Human nga gipadala sa kalibutan, gipaila sa atong Ginoong Kristo. Nga ang Espiritu Santo manluluwas sa John chapter 14 verse 15 to 17 sa napasyon, kung basahon ka na, giingon sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo manluluwas. Litra por litra na gisulti sa atong Ginoong Kristo. Now, nabasa na nato sa Biblia nga ang Espiritu Santo maunay gisulti sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, ang girecord sa Biblia bisan tuod og daghang mga katalagman, mga kalisdanan nga atong gibasa sa Biblia. Pero sa balaang kasulatan, ang girecord ragyod sa Biblia, maoran, tulo ka-record ra sa Biblia. Pero maoy timan-an, nga niining tulo, may paglaom, may tabo man ang gutom. Pero unsay gisultis atong Ginoong Kristo, Mateo 5, si Asa 4:4, og si Jesus mingon. Nas Mateo 4:4 na, atong basahon. Og si Jesus, matod pa, diya sa nakasulat sa Mateo 4:4 sa sitas nga ako nang gikasitar. Giingon na, "Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kun dili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios." Kini na ang paglaom sa tao. May tabo man ang gutom pinaagi sa El Nino, may tabo man ang gutom tungod sa linog, may tabo man ang gutom tungod sa tsunami o tidal wave, mahitabo man ang gutom tungod sa mga katalagman nga may tabo, bagyo ug baha. Ang nakasulat sa Biblia, may paglaom ang tao asa man sa pulong nga magula sa baba sa Dios.
Mao man na ron. May Dios nga diha kaniya siya ang tinubdan sa pulong. Labi na niini karong panahon na. Kini bang giingon nga kaulahi ang panahon. Ang giingon ni Pablo moabot ang panahon nga malisod. Dabi kay wala man ta makasapon silang panahon, kita ginaatlan ana. Dabi kay duna may gisultis atong Ginoong Kristo. Naisulat na ang tao mabuhi di sinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Kini na mo atong paglaom karon kini Dios nga mutudlo sa pulong. Kung kinsa kaha ni balikan tanak karong taod-taod kung kinsa ba. Ato sang susihon, tulo kini ang atubangon sa tao nga lisod dinhi sa panahon. Bisan pagdaghang katalagman, pero tulo ra gyud na. Ang gi-record sa Biblia unsa na? Ato na lang basahon. Kitay nangutana, Biblia ang atong patubagon. Brad Ziggy, pila gyud asa nang giingon nato nga tulo ang gisgutan sa Biblia, Brad Ziggy, nga pinaagi ni ana dunay kaluwasan po, Brad Ziggy, ang mga tao may paglaom pero nagdepende po unsaon sa pagpaningkamot sa tao aron makabot ng kaluwasan na. Niya ato pagbasahon nakasulat sa Hub kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa Biblia tulo. Unsay giingon? Sa tinggutom, uno, magaluwas siya kanimo. Gikan sa kamatayon, dos. Og sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Gitug-an na. Dunay kagahom sa espada, gahom ang gisgutan. Sa espada, unsa man na. Tulo, asa napitang nanginhanglan kag kaluwasan. Gutom, kamatay, o gubat. Gira ba? So ang naitabo, luwason ka sa kagahom sa espada. Unsa ning espada nga sa gahom ani luwason ka. Ang gi-record sa Biblia pulong sa Dios. Kinsay maghatag? Ang Espiritu Santo. Unya giingon, nganong napulong man na sa Dios? Unya diha kagahom sa espada. Kay gipakasama ang pulong sa Dios og espada. Unsay prueba ni ana kung basahon ta ang nakasulat sa Biblia, Brad Rumi. Ang puriba niya na Brad Macrayo atong basahon din sila kasulat sa Episo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 17 ug nga atong basahon ni Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamitaw sab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa mauna nga giingon nga ang saguting gutom og sa kamatay og sa gubat luwason pinaagi sa kagahom sa espada. Unsa tong espada? Gipakasama ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo, gipakasama ingon og espada, ingon gipanag-in. Sa kagahom, sa gipakasama og espada nga pulong sa Dios sa gahom, kay ang pulong sa Dios gamhanan, Hebrewhanon 4:12. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kinsay naghatag? Espiritu Santo. Musugot ang tao sa dili. Ang kaluwasan musangko gyud. Paningkamutan lang gid sa tao nga musangko ka sa Espiritu Santo. Kay mao ginay gitudlo sa atong Jesucristo nga nagkahiusan ang tulo nga ang kalibutan padad-an og manluluwas magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan mas tagamtaman man sa tao ang mga katalagman musangko man tas dakong kasakitan paningkamuti lang nga nakadangat ka sa manluluwas nga mga Espiritu Santo og nakadawat ka sa mga pulong nga naggula sa baba sa Dios nga Espiritu Santo nga siya ang nagtudlo para sa iyang mga tao. Ingon ana nga sistema, mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Kay ang Espiritu Santo may mga alagad busa ang paningkamutan sa tao nga magkadangat ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo siya ang magtudlo sa tanang butang. Unsay prueba ni ana Brad Robert Jan. Ato lang ka na pag-apruiban, Brad Macarayo, diri sa ato nang basahan diri sa ang pulong sa Dios diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 o 26. Bisag sa 26 na lang Brad Jan. Sige Brad Macarayo. Apan kung makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magapahinumdom kaninyo sa tanang mga sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Espiritu Santo mo ay magtudlo sa tanang mga butang. Busa, gumikan kay ang gisultis atong Jesucristo na isulat na ang tao mabuhi dis tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios ang paningkamutan sa tao nga nakadangat ka sa Espiritu Santo
og nakadawat ka sa mga butang iyang gihatag og mga pulong nga iyang gitudlo. Kana ang pinakaimportante sa tao. Labaw sa tanan, makadangat ang tao sa pagpangalaga diha sa Espiritu Santo. Naman na mabasa sa Roma 7:6 nga magbag-os pag kinabuhi diha sa Espiritu sa Roma 7:6 sa King James Version. Pero kung basahon sa ang pulong sa Dios, ang Espiritu nga matang, Espiritu Santo diin diha magbag-o ang mga tao sa pag-alagad. Roma 7:6 sa King James Version o sa ang pulong sa Dios. Busa ang paningkamutan sa tao nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo og nakadangat ka og makadawat ka sa ihatag sa Espiritu Santo nga pag-ampo tungod kay siya ang manluluwas, siya pod ang muhatag sa pag-ampo kay siya may mudungog sa pag-ampo sa tao. Naabay pag-ampo gyud nga ipahinungod diya sa mga tao, Brad, sa Dios ng Espiritu Santo, Brad, Richard. Naagay mabasa nato Brad Macarayo litra por litra nga atong mabasa dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia, apan kamo mga hinigugma kinahanglan mo nagtubo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuohan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, mao ni nga nakasulat sa Biblia nga magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan paningkamutan lang nga nakadangat ta sa pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Nangalagad ta ba diha sa Espiritu Santo? Mauna nga pag-abot sa panahon, kung moabot man ang dakong kasakitan, adi bali, basta nakadangat ka sa pag-ampo sa Espiritu Santo, nakapangalagad ka. Unya, ang trabaho dayon sa mga alagad sa Espiritu Santo, mo pahibalo na sa mga tao. Sa dagan sa panahon, o sa kaluwasan, manluluwas nga maong Espiritu Santo, o bahin sa mga pulong. Kay na ay himuon niyang kasangkapanon sa tagna sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12. Ang katumanan, ana, sa makadaghan na mo nga pagtuon, mga ministro nga ania sa PEDM. So mauna nga karon ko naaman nga nagsusi, makaplagan ba ang mga pulo nga ihatag sa Espiritu Santo? Moingon meg susiha lang. Susiha lang og di ba tinuon? Susiha lang. Naara na sa tawag mutuog sa dili. Sa ilang nakopya. Sa ilang nadawatan. Basta kay dili mi magpakaulaw baliko na mo ni sa ere, tanan nga nakabig nga ania sa PEDM nga bisag naas nagkalinlaing mga dapit karon, apil ng naas ko tabato, pwede mamiya kung ang mga pulong nagbalik-balik ang girilis og kanang mga pulunga mga daan, di ba pulos bago kanara og maoy gipanggamit nila bisan sa pagpanambal, bisan pag di mo tuo ang uban, bahala na. Daan ra mas panahon sa tuig Kristo tanan ba gisultis mga apostoles gituohan wa busa ingon ana ra moabot ra ang panahon nga kana makabuka ra ang mga ang kuan ug unsa ka tinuod nga naa kana madawatan. So inaana nga sistema. Busa bradani ang usapod sa trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo mao ang pagpahibalo bahin sa kaluwasan. Asa ang kaluwasan brad dani nga kinahanglan nga ipahibalo pod sa iyang mga alagad bradani. Ani atong pagbasa nakasulat sa Biblia sa Efesos kapitulo 4 bersikulo 30, ugayan niyo pagsubang Espiritu Santo sa Dios sa diha nga gipahitikan na kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa gidpasidaan dahil nga kung makaduog na mo sa wali sa Espiritu Santo, ang ayaw ni pagsuba, ang kanang pagbalibad, mo man pagpasubo, kay kana mo ang patik alang sa kaluwasan ninyo. Busa ingon ana nga sistema, busa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan nga kundi makadangat ang tao na musugot ang tao sa dili, walay kaluwasan sa pinadayag 9:3 o 4. Og ang dakong kasakitan, mauna ang kalibutan mahimong walay sulod sa Isaias 24 versikulo 3, kama 6, tungod sa tunglo, ikatulong tunglo ang magkapahimong walay sulod sa kalibutan, sa bugna 11:14 og sa Isaias 42:25, mao kana ang gubat. Ikatulong gubat ang mahitabo nga niana nga makapahimong walay sulod sa kalibutan, kana mao ang dakong kasakitan, mao man ang luwason ka sa Espiritu Santo pinaagi pod uban sa mga pulong nga iyang gihatag ug iyang gitudlo. Muhatag mig sampol mga kaigalanog mga kaigsunan. Sama pananglitan ang gipangandam karon sa ubang kanasuran ang pinakakuyaw kanang gitawag og intercontinental ballistic missile. Depende sa ilang ipabuto. Pero ang pinakakusog pagpabuto sa intercontinental ballistic missile og i-search na sa kuan mugawas na siya. Unsa na siya ang sistema? Ang intercontinental ballistic missile. Pagbuto ana, makita ang dakong fireball. Lingin nga kuan ba? Murag bula nga sistema gitawag fireball. Grabe kainit na 100 million degrees Celsius. Unya, doon na dayoy musunod ana nga thermal falls. Mauna na siya ang
mo kuan nga moabot pod og 11 ka kilometro paingon sa 13 ka kilometro. Musunod dayon ang shockwave nga ni ana bisag unsa ka kabugat og kadag kablig-on sa gambalay mahimong gub-on og kabugat sa butang mahimong murarag papel nga ipalupad. Pag mugawas na ang mushroom cloud musunod 18 ka kilometro pataas pasulbong na. Ingon ana grabe na og magdungan og pabuto bisan ang intercontinental ballistic missile lang unsay mahitabo ka sa kalibutan. Ni ana mga kahigalan ug mga kaigsunan kana ang gitutukan sa mga ministro sa PEDM nga pahibaloon ang mga tawo bahin sa kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Mga kahigalan ug mga kaigsunan wala naman kami oras. Among panghinauton nga inyo nasabtan ang mga kamaturan nga among ginapadangat diha kadidyo. Ug inyong timbang-timbangon ang among gipahayag diri sa wali sa radio station aron sa ingon ni ana kamo makahuna-huna og makadesisyon nga inyong susihon unsa katinod ang gisulti sa PEDM aron dili pa moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan nga matud pas atong Ginoong Kristo dakong kasakitan nga ang kaluwasan naara sa Espiritu Santo. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Ebanghelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinisab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Iniusab si Brother Robert Jan Maturan Pined. Usab si Brother Richard Pilar. Isab si Brother Rumira Makamus, mayong kaninyo maayong gabi ka na atong tanan.